Imo na putag sudan nagigsunan nga simpleng pagkaon nga sudano nga kung sinyong sundon gini ako pahinumdum ang inyo ba nga yun ani atong kanon watay delikado sa atong panglawas no kay kini ato ang idaron pangidaron inanglan lagi pili-pili ang pagkaon ay ko ingna nga sige na mo kaon ng pinalami dahil sa mga dagkong restaurant no o kanunayon ninyo na di mo magdugay magigsunan moabot yun ninyo ang mga sakit nga giingon nga sakit nga dinato ba nga sakit kay ngano ang imong ikaon dinato man sad di dagko po gasto ang imong sakit o yung naani lang pinumdum ninyo ginaani yung kanon di po kumpugos ninyo no pero ako lang ni pinumdum kay naman ko yung mga pagkaon nga lutoon nga kana bang ingon natong di po ko yung pordoy po kaayo no pordoy man ko pero di po kaayo nga di kakaon og mga lamian mukaon mo lamian pero di na ko iapi sa kuang video no di na ko iapi sa kuang vlog kay di mo ko muangay ana di ko muangay nga mutudlo og mga pagkaon nga makadaot ba makadaot man yun na pero lamian gyud na pero makadaot sa atong panglawas ba matrigger nga atong sakit sa atong edad nga pangidaron nga daghana sa una pa tagatig kaon na pero karon dili na ta mo kaon na no ato nang hinahinayan kini lang ato ang akong gi panghimo di po kung pugos nyo kaon mo ani pero ako lang pahinumdum ba ngayon ani gud ta no nga simpleng pagkaon nga nara sa ato ang tugkaran ug nara way daghang mga kuskus balungos nga pag panimpla ba sa kuskus balungos nga panimpla kanang panimpla nga makita na to sa mga kuan mga dinagkong pagkaon ba nga makadaot yun sa ato ang pangidaron karon nga angay na gid nga ang mga kanon na to ang mga pagkaon nga simple lang magigsuan sama ni ini no nga pagkaong bulinaw itlog usahay kaning itlog labian makadaot kanang bulinaw noon pwede nimo lig lanlanon way peligro basta kadilang asin bitang magigsunan kinili akong filmi naman ko mga pagkaon nga panghimo nga gawas ini nga ng mga pero kanang gusto sa akong anak nga mga batanon nga di sila gusto ani kay kinaraan o ikaduha pod nga matakdan sila sa atong pagkatiguang pero ato pong lutuan panagsaba kan ilang gusto nga ilang paliton nga ato lang igong initon o kung sa badya o ato bang kita bay muluto nga tagaan lang nilang instruction nga mauna mao ni paglutuan ni murag lidimid aw kanang singana pagpainit na lang o kung sa padya na mga kuan na lang ba procedure nga hinimo na umana itong sundon pero ni ako pagkita pero ninyo dire ako yun nga kuan pagkaon nga tan-aw sa YouTube ug sa ato pag-eksperyensya no atong common sense ba nga mao ni mga pagkaon nga dili makadaot sa atong lawas no nga natural lang ba okay di ba sentido komon ray atong palihokon dito magigsunan kaya salamat dito sa inyong pagtanaw mao ba nang mga istoryaha kamo rin mo koleksyon og di mao no basta kay mao ni akong na himo sa akong pagkatao mao na akong na obserbaran ug mao na akong isunod karon magigsunan bahala na mo kung siyang kanon basta kay pahinumbol man ko ninyo basing nakalimot mo nga sa atong pangidaron pili-pili na ang atong pagkaon di ba okay magigsunan takuban sila to mao no simple na pagkaon po lamian po na kanon di makatuon po na sa makatuon po na og ng luto busog man po ana og may atong isudan di ba pero kumpiyansa lang ta ba di yun na pila ka porsyento nga 60% yun lang makaayo di ba adi ko makaayo kay makaayo ay masakit makaayo pa sa lawas nga di mo matrigger ang atong mga ipamati ba nga daan tungod sa atong